Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na po ta mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Akam. Abino, adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala. Adlaw karon nga Sabado. Ayan, no? Pizza 30 na kini sa bulan sa Enero. No? Ug mga adlaw mahigala mao na gyud ang katapusang adlaw sa in 2013. No? Ug padayon kita manghigala sa atong pamalandong. No? Sa nagkay ato ang mayong buhaton ining moabot nga bagong tuig. No, kumusta naman mga higala, no? So last kuan karon December 30 ug mga adlaw karon kuan di sa ulog nato ang Results Day, of course, no? Ang kabayanihan sa ato ang dasudnong bayani nga mao si Dr. Jose Rizal. No? So ato di ay pamalandungan usab ang gihimong kabayanihan sa ato ang nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal no December 30 no karong adlaw siya gi pusil dito grabe taong gi sa ato pa nang firing squad dito sa Luneta no dito sa Luneta sa pana ito na 1896 siguro to gipusil firing squad in town kini si Dr. Jose Rizal ang atong nasudnong bayani no usa kini ka halandumong adlaw usab kanatong tanan tungod kay dinhi nagsugod manghigala nga medyo nangisog na gyud ang mga Pilipino nga magrevolusyon na kita ini no? Gikan pa sa Gumborsa paingon ni Dr. Jose Rizal murag niingon na gyud ang mga Pilipino nga kinahanglan na gyud kitang mo lingkawas gikan sa kaulipnan sa mga katsilak. Ano? Nala no, good morning kanatong tanan. Unya, ari kita sa atong CBCP News, balitang simbahan ini kamuntuhon. Haponis nga kardinal gibutyag ang matud pa mga milagro nga nahitabo uban sa pangama ni Takayama, excuse me, gala ni ikuan akong mata ni halang Takayama Ukon no usa ka samurai ug usa ka martir nga nahimong biktima usab no sa pagpanglutos didto ano siya Japanese convert nga nahimo usab nga biktima sa pagpanglutos nga nahitabo didto sa nasod sa Japan no so karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si dili patron mahigala no mo kanang CBCP News Haponis nga kardinal gibutyag ang mga milagro nga nahitabo uban sa pangama ni Blessed Takayama Ukon usa kanhi ka samurai ug martir nga na-convert ngadto sa Kristyanismo ug gani nahimong biktima usab sa pagpanglutos. Balita manghigala gikan sa Vatican, mga pribado nga mga humilya ni Pope Benedict XVI sa panahon nga siya nahimo nga Santo Papa o sa panahon nga ni-retire na usab siya. No, matud pa sa Vatican Publishing House, magamit kini isip mga punto sa pamalandong. Hinuon wala pa eksakto nga pitsa kanus agyon i-publish kining mao niyang mga importante kayo nga mga dokumento. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon ug ari kita mga higala sa atuang kining ari kita mahigala sa atong katekism no? Ari kita sa atuang Saint of the Day. Aboy na mahigala ang atong Saint of the Day karon secondary sa atong listahan walay lain kung dili si Saint Egwin no hapit ma Edwin mahigala no Saint Egwin no abi no natawo kini si Saint Egwin niadtong tuig 700 dito sa England nya miyembro kini siya
sa usa ka royal family. No, unya ni enter the monastery na nahimo siyang usa ka obispo sa Worcester, England. No, Worcester, England. Nahimo siyang protector of orphans and imposed discipline among the clergy and church discipline. O niya, natukod niya kining Evesham Abbey, no, became the Benedictine homes, no, niya dedicated, and after his death daghan kay mga milagro nga na-attributed ngadto kaniya. Niya kini daghan kay no mga butahan nakakita, mga bungol nakadungog, no, sungod sa pangama ni Saint Edwin, no, sa mga ginaingon hapit mahimong Saint Edwin. Ako no, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatunon ni ining kabudtuhon. O kumusta na mga higala, no? Nahinaot kita nga naa kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Abi no ari na kita mga higala sa mga pangutana, Abi no unang pangutana mga higala. Ito ha kimo ra mag natangtang mga higala, no? Natangtang mo itong ako ang kining marker, nakulog. Unang pangutana. Kung sa pangyod, where in the Bible does it say anything about the Mass? O, ato na nang nakuan mahigala. Ato na nang nahisgutan. Narita sa lain nga mga punto. Dari kita sa mga punto mahigala, no? What are the effects? Ayan, kini mo na akong ikuanan ganina, nahulog lang. What are the effects of the sacrament of confession to a person? Aboy no, sa New St. Joseph Baltimore Catechism, number 382, mao kini ang nasulat. Ang sakramento sa kumpisal nag-restore or increase sa sanctifying grace. Sa ito pa, kung ikaw makakumpisal, no, ma-restore or mo daghan pagid mo lambo ang imuhang grasya makasantos. Kung makasala gani ta, may kuan man gud, nga kung makasala ta, nabugto ang atong mayong relasyon sa Ginoo. So man nga kinahanglan gyud i-restore. So unsa mong paagi? Pinaagi sa ato ang pagpangumpisal. Kasa Isaias kapitulo 59 bersikulo 2, ang inyong himuong kalapasan mao'y nag-ulang kaninyo ug sa inyong Dios. Nag-ulang kanimo ug sa imong Dios. Ang inyong sala mao'y hinungdan sa iyahang pagpahilayo kaninyo. Kay lagi dili siya makadungog kaninyo. Ingon ana no, sa tupa ang ato dayng mga sala nakapalayo kanato sa Ginoo. Sa muna nga sa Lucas kapitulo 19 bersikulo 10, kay mianhi ang anak sa tao aron pagpangita ug pagluwas sa nawala. Pinaagi sa sakramento sa kumpisal. Ganyan. No, sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 16, busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa taong matarong dakog kahimuan, no? Unya sa Juan kapitulo 20 bersikulo 23 kido naman goy kinibitang punto sa Biblia mga higala nga gitagaan, no, og dako kayong faculty or katungod ang mga kaparian, no. Matud pa gisulti niya kini ug unya iyang giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo kun pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kun ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Kining maong katungod gihatag kini ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles, no? Unya ang mga apostoles mipasa usab niini ngadto sa mga obispo, ug ang mga obispo usab mipasa niini mao nga katungod ngadto sa mga kaparian. Kini nakigihimo pinaagi sa ordinasyon, no? Kaya basahon sa buhat sa mga apostoles
Kapitulo 6, versikulo 5 hanggang sa 6. Ang tibuok pundok na himuot sa sugyot sa mga apostoles. Busa gipili nila si Esteban nga puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo ug si Felipe, si Prosiso ug si Nicanor, si Timor, si Parminas ug si Midas, no, taga Antioquia nga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa pagtulunan. Kaya sa Exodus kapitulo 28 versikulo 21, ipasulob kining maong mga biste sa imong sulugoon nga si Aaron ug sa iyang mga anak nga lalaki. Unya dihugay sila ug ordinahi ug ihalad sila aron mag-alagad sila kanako isip mga pare. O sa ato pa, ang ordination mao di ay ang maghimo kanat ka sa usa ka tawo nga mahimong obispo o baka mahimo nga usa ka pare. So kalakip na ni ana ang pagpasaylo og mga sala sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Muna nga magumpisal kita, no? Kaya nga naman makapasaylo man di ang mga pare ug sala dinhi sa yuta basta mangumpisal kita. No, ana no? Kay matud pa diri kung basahon nato. Gisulti niya kini ug unya giingnan dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. So nga nga importante gid kayo nga mangumpisal kita. Abi no ara kita sa laing pangutana. Pader, is it biblical to celebrate fiesta? Pero na biya mga laing relihiyon mahigala nga dili mo tuog fiesta kay wala kuno sa Biblia na. Ito natong basahon diri sa Leviticus. Abi na sa Biblia mahigala ang termino nga gigamit pangilin. Pero sa English fiesta ba feast. Pero sa pag-translate into Bisaya gihimo magunilang pangilin. Pero actually fiesta gyud siya, no? Kay mo nay ang sa English feast man. So fiesta gyud, no? So kung mo mga tanan na bas Biblia ang pulo nga fiesta na Sa Leviticus kapitulo 23 versikulo 2, ang Ginoo miingon kang Moses, sultihi ang mga Israelita nga mao kini ang mga pangilin o mga fiesta nga gitagal sa Ginoo aron sa ulugo ninyo ang imong ang pagmantala ingon nga mga balaang adlaw sa panagtigom. Mismong Ginoo nag-ingon, no? Sa Leviticus kapitulo 23 versikulo 5 hanggang 6. Ang ika-14 ka adlaw sa unang adlaw mao ang fiesta sa pagsaylo ug ang ika-15 ka adlaw nga mao gihapon, no, mao gihapong bulan mao ang pangilin sa pan nga walay patubo. So sa Biblia ang gigamit nga word is pangilin, pero actually fiesta guna siya. Unya sa una Tesalonica kapitulo 5 versikulo 19 sa 21, ayaw ninyo santusa, ayaw ninyo santa ang Espiritu Santo, ug ayaw ninyo tamaya ang mga mensahe ikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo. Ayan, sa ito pa, usag yun sa mga gitudlo sa Ginoo sa Biblia, nga sa ulugon yun nato ang mga kapistahan. Sa unang sulat ni San Pablo, kapitulo 10, versikulo 31, busa, mukaon o mainom kamo, o magbuhat, bisan unsa, buhata ang tanan sa pagpasidungog sa Diyos. Ito pa, kinugong fiesta, mo mong guni ang pagpasidungog sa Diyos, pagpasalamat sa mga santos. Mo nang gatong gisaulugan gyud, no? Gisaulugan gyud nato. No, niya sa laing mga teksto pag yun, sa Efeso kapitulo 2 versikulo 8, kay pinaanggi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat, dili gasa sa Dios. Sa Efeso kapitulo 2 versikulo 10, kita nga binuhat sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kitag maayo nga maoy iyahang tuyo. Sa feast day which one celebrated is commemoration of the sacred mysteries and events recorded in the history and our religion ug maayong ug ang memory sa atong mahal nga minahan sa Diyos, mahal nga Birhen, or His apostles, martyrs, and saints by special service and rest from other works. Ingon yan. No? So, muna, no? So, ang fiesta na din nasa Biblia. Na Biblia,
Madahan maingon na lamang, magpista na lamang tang Katoliko, wala sa binanhaan na siya. No, kay ganun din sa Leviticus Kapitulo 23, versikulo 2. Ang Ginoo miingon kang Moses, sultihi ang mga Israelita nga mao kini ang mga pangilin. Sa ako na ginaingon kini pangilin mahigala fiesta na kasi in English ni kung ato ni i-translate into English fiesta man ni. No, feast man ni feast. Nga gitagal sa Ginoo aron sa ulugo ninyo ang ang pagbantala ingon nga mga balaang adlaw sa panagtigo. Okay. Bino, dinhin na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini ang yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Double A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.